Good morning. Kain tayo. Ngaon na sad ta. Ang atong sudan na sad karon kay utan nang gihapon. Utan nga kamungay, balik-balik ra. Bukaw na Jasmine. Dang! Dang atong ikutan. Sabaw, higop tag sa lang. Bukaw yes madam, gabi na lang kay matugod. Ano to siyang orasan ni Sod? Murag alas 10? Ano na las 10? Las 10:29 na. Pamahaw ko na tugod. Pero ko sa leso. Kami ang panlawas hindi. Paano ko pagdali ang basin sa biro? Asa man? Dali. Winlen. Ito kay, sobrang na ng 100 sa una. Wala na, 100 na lang na. Ha? 100 na lang. 100 na nga. Mga karon na benta na lang. 100. Benta. Benta, wala mo tanong kuha. Ah, Ang 100 ito man, 99 bro. So, ano kay, sobrang na 100, no? Ito ba, ka-deliver sa unang taga-ipuran? sobra lagi ng 100, mga 110 na. Ako nagpunduan na. Giisip na ito niya din ha. Buwad. Go. Kinabuhi sa probinsya. Ito ba, Anday? Tabang. Ang tabaga? Pero man? Murag hapon, murag kauban ang guro ni ato. Be, hapon na. Katong libitay diary ako na itong deliver ako. Murag ano ba? Murag uban na ato tong palitan. Murag katol. Basa. Katol. Katol ang buwad. Wala kang kaon. Morning, B. Morning na. Kaya dalon ng katog. Di ba matog? Huwag ng TV. Wala na TV. Wala na pag ikapuslanan ng bilanta nga. Ulong bukas. Tingkoy. Tingkoy. Ayun, Nay. Ayun. Ano ka pa? Saman niyo nga. Okay. Buwad nga tabagak parisan og utan, solve na ang gutom. Bisag ingon ani ra, at least kontento ta. Sarap mabuhay. Ah! Ha? Ano pa tayo ba siyo diha? Kurot na guro to ilang siyo. Ah, wala pa kayo. Ang kato lang, bakante. Bakante lang paglahan. Lord, magsukura ba na siya? Pag naging amo ang pinakakusgan sa mo. Oh, nagkarong ang buhok, mo pa pagmata, kay pukaw. Alas 11 na. Panimatawa, panibangon. Nya. Alas 11, tingnan mo pang Pamahaw. Sugol pa. Sugol ba ka? Among plato pa. Okay.
Katong hinatag sa bagyong undoy. Kaparan man na. Dukaran na. Yan. Dito ka lang likod. Ada siya. Ting, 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 ting. Ting, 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 ting. Hinatag sa bagyong undoy among plato. Pinggan. Hindi kapapa ni mama ha? Sukaran hindi nga. Gutom kayo no? Kaya pamahaw, alas 11 na. Di una ang tutoyok sa upan. May raro sa padiin mo laway. Abaw. Higop o sabaw. Blackbox ya. Daghan. Maura na. Ako naman ginamarik ang katong daghan na sige dagkahot dan. Diri sa probinsya, mag-utan lang ta, parisan og ka ng buwad nga sama ani, o naa sa may buwad nga sapsap. Solve na ang gutom. Di na pa kinahanglan pa nga magasto patag dako or magasto patag ng mga jalibi-jalibi. Kay dako katag magasto nga. Mo lang gusto ba? Pero pag may time, soroy-soroy, banding-banding sa pamilya, okay kaayo nga. Mga ontag ka ng mga sama inana, mga inasol. Mga inasol, anak ko yung atong mga pamilya nga daghan kay banding taon niya. Kita jud tanan makatilaw sa unsay langit sa ilahang chicken joy. Kaon kinaram ta sa balay niya. Kontento raman ang atong pamilya. Pagsakop sa sa balay. Inaani ra ka simple nga panudan, pagkaon. So sulit kay. Hindi ako nila. Pero kami among ultan. Pinangayo lang sa silingan. Wala mi amo ang tanong. Kaya di mag-utan mo pero lagi kasilingan ang mga utanon Nangka ang katualo? Ano ka pang talaga ulo? Ano lang pa kung dalang mga untan ninyo manira mo sige kuwang lang ako ang buwan nga sa kabuok magdunag tag-usap pa. Marito na akong buwara guys. Minsan pag kaninga buwan, parisan ako sa kamote, parisan ako sa okay na saging, sob na kayo ang gutom. Kami ayo, buwag. Hindi pa, wala ay. Ano lagi? Okay. Okay kita. Pag-alaro may magkabutan, buwad, utan, buwad. Bahay, kung naisda, magsumba. Pero fermented yun ang buwad.
So kada una guys, gagawin pa ni nagdako rin sa buwad. Kaluoy sa Ginoo, wala man sa mingon niya. Ipang panjumi kan ingon sila pag magbuwad kuno ginamos UTI yon. Kaluoy ana sa biyoy nga. Sige ni buwad ni ginamos wala man sa mingon na UTI gud ni. Premium? Oro premium? Gamay ra. Bukog. Tamsan to ang bukog ang natilok ang unod. Ang sakit. Matutok siya. Putol. Pero di na lang ko usapon kay isulog makmukog pa. Tamosan lang. Diba? Ano yung pagkuha mo? Nito na ako. Pwede man. Ulo. Ulo. So guys, salamat o bisera na ko ang amuang simpleng nga pamahaw. Utan nga kamungay nga layo pa sa sakit. Nahanggan na magsitag ko kamungay kay ang kamungay herbal. Dako kay siya benefit sa atong kalawasan. So kaon pag kamungay. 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 Nga. Katong usa lang ka karton nga sachet. Oh. Kamungay. Unsa? Alas ka condense? Alas ka condense? Hinay yung choco man? Unom lang? Ano na ilaw? Kaya ang BO. Ang BO sa cowbell. Pag nawasa na dami. Ang utan daghan kay benefit sa atong lawas. Simpleng pagkaon pero dili maghatag og daghang sakit. So, mao na nga importante kaon jud ta utan. Kamungay. Ha? Expire na. Condense na kaupin man siguro na. Oh. Panawa oh. So thank you. Mora niya nga mo simpleng pagkaon sa matag adlaw.